Sa nilabay, nag-abot ang wakwak sa Oroqueta o sa Lupisayna. Ug sa dihang, dili makadawat ang Lupisayna tungod sa kaisog sa baho niining wakwak sa Oroqueta. Mauna, nakadesisyon ang Lupisayna nga mga wakwak nga mudagan na lang kay tungod hadlo kayo ang wakwak nga taga-Oroqueta. O ganiya ang sumpay niining atong sugilanon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 May, nanawag ko? Pero cellphone. Ay, gano'n? Hello, kung tawag mo ka? Ay! Sorry, ikaw, nilalab, atay. Sorry kaya, atay. Sorry, lima nalab. Ay, oh, mo i-problem mo ba? Uli na ko karon. Karon dayon mo. Ana na ko na karon. Sige, sige. Sinsan, ay, bra. Kamu may punchik sa doble. Tayo nanawag. Sawa ko. Ha? Muli ka na. Minyo, di ka? Pero pag-ibig ka ba, no? Ay, saba, ori, ate. Skritor, ito na kanita ka punchik sa ni. Yate, ra mo ba? Sige, mati. Sige lang kay. Kami ko na to. Sige, Kita na yung last, George? Sige, Tara kay, basin. Sige, pre, magtunan ko, pre, kay Kiki, suka, igot. Pre, ang pink, pre. Pre, Pre, kamu na bahala na, pre. Oh, sige pre. kasi na itagang wakwak tira. Wak-wak. Sugat, tawa na, no? Sige. Ikaw na! Ay, napakit. Oh, ang pink. Matay na isugat, tawa na yung mga dukakwak. Kita na lang to. Sige. Sa, chicks tag daw. Ikaw. Wa mo kay wakwak dito. Atay mo wakwak yung chicks. Ta. Ha? Basta. Ha? Tol, chicks na. Tala, tala, tala. Pre, Siyempre. ano yung mga bata ka sa agron? Ano bawal Sige. bata ron? Bawal kay COVID biya ron. Bawal tinggawas ron. Saan na to ni? Batahon to ni? Tala. Okay, magtay man six mo ni sila gansit ane. Ah, aba? Sige, sige. Tara. No, san dua, lataw na to na. Sige, isog na ah. Baga na to na. Ta. Oh, lantaw-lantawan mo. Gay na mo. Isog mo? Natuog guro ni mga bataog. Bataog to lagi. Gi. Masukol na mo guro ni sila. Ha? Sukol mo na mo? Basi gusto ninyo mga bali ng inyong bukog. Tuan. Dahil mo? Ah, musukol mo ha? Hmm? Atay George. Kita mo na nabunog. Sikit kayo. Kita guys, mga na to ay. Sa kung ano yun? Sikit kayo. Atay. Ano na ta? Ano ka? Di, aman check siya punta. Grabe, kasi kung naman bag itong mga gagmaya. Tala, Ah, naman check sana eh. ito to. Lasa daw. Basta makatakbo na ba tayo dito? Wala. Ah, ba? Kita guys. Anong kailangan kong gawin? Upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko. Iyo gahi. Buhay mo
Ala na, may sumbang. Yote, George. Kusgan man day itong mga bata ah. Oh, kabalog. Gahit man dito sila. Grabas kinaon na to. Murag yun. Shortcut ng dani. Hala. Basta maka hinagbon ba tanig. Gahit pa ato. Dili, why kahit na ta? George. Nay, gingon ang lulo. Nga dagan ng wakwak dira. Saan laos ta? Yo gilakag ako wakwak gikan rukita taman diri lupisay na inyo dayon. Bagyo na pud kunin mo wakwak. Aman taron. Atlas or laos? Wala lagi anan kanaraman. Ha? Laos ta? Wakwak kabito na. Di tamado ka na. Sige, sige. Ano ron, pre? Dungog ka sa akong nadunggan, George. Nagyod. Unsa karon? Sa karon, no? Karon dapit. Matay murag. Apiyok-piyawan man karon. Ha? Ano ka may wakwak diri? Pas pa kanang ba no? Ate, ng bataan eh. Wala! Nanap ko'y tao, nakatima akong tao. Lamig kay ikaw to. Dugo, wow! Wow, dugo! Atay! Karon mo. Laon sarong nagkasa-kasa. George! Aran dapit. Ang liyok lang yung mga dahon. Tay magdili ni mo. Yabag yung pulbuan ko di mo. Basta. Talaloso! Sa dulong. Sudaan mo ron. Ge! Mau malaging lakag na sa rukita, ge! Saan ka kadagan na? Niabot mo na din lupisay na, ge! Nga naman, ge! Ge! Balik ka lang! Atur ako ba? Mati sinsian ni kaget. Pre! Uy! Di man dira ang dalan. Ari man ang dalan. Pre! Action! Otro sa! Ay sa! Ay, pasat ka hinay na gana. Ayaw sagwan ka lang. Basta pa yung action, ihap sa katulo. Sa una. Pag ingon na, 2, 3, action. Action. Elikat. Ah. Ay! Musogol mo ha? Ang taga diri. Na. Wala. Kung ikaw gigutom o nagplano nga adunay lechon sa birthday, kasal, bunyag og fiesta, pero walay igo nga kwarta, sulbad na ang inyong problema mga higala. Kaya niya na ang AC Kulits Lechon Belly. AC Kulits Lechon Belly.
crispy, lamian, o barato pa. Wow! Magpangitagid ka kung imong matilawan ang AC Colette's Lechon Belly. AC Colette's Lechon Belly. Sila naga-offer sa barato nga presyo. Sa 3 ka kilo, tag 1,100 lang. Sa 4 ka kilo, tag 1,400. Sa 5 ka kilo, tag 1,600. Sa 6 ka kilo, tag 1,800. Sa 7 ka kilo, tag 2,100. Sa 8 ka kilo, tag 2,300. Sa 9 ka kilo, tag 2,500. Sa 10 ka kilo, tag 2,700. O diba? Barato lang. Og dili lang kana. Aduna usab sila'y promo. Sa matag palit nimo sa 3 ka kilo hangtod sa 5 ka kilo, aduna kay libre nga isa ka 1.5 coke. Wow! Og sa 6 ka kilo hangtod sa 10 ka kilo, aduna kay libre nga 30 pieces lumpia. O diba? Bongga? Pwede ninyo silang bisitahon dira sa Poblacion 2, Purok 6 at Bangsa Famas Eatery. Pangitaa lang si Aldin Bahian or kontaka sila sa ilang cellphone number 0950-098-3894. So unsa pa nyo gihulat? Abante na og pamalit sa AC Colette's Lechon Belly. AC Colette's Lechon Belly. Kasama ko ang tropa, walwal hanggang Mga bukog! What's up mga bukok? Shout out ko sa akong ano to siya? Akong uyab nga. Kabalo mo siya ngalan to. Roger Nungge. And Dumag Family. Ayun katong mga barkada na ko. Ano to siya? Shout out ko sa mga taga saan Pisayna din sa mga kauban na mo sa mga Rokita Biners sa Joy Misling. Kanunay ginawangan kay Migo kita. Suon tapit. So shout out dai ko sa tanang naglantaw nini nga subscribe gid mo ay gid mo kalimot. So sa ako lang na hibawan silang si ngalan to si Jofong, si Rotex. Oh si Rinante. Si Rinante muna si kuan muna Renante. si Rotex. Og si G Kaliso og si Jofong. Sa ngalan Jofong. Si Kurt Jurgen Pagirigan. Woo! So shoutout din po sa mga Orokita Biners na mga Chuy Orokita Biners sa presenting dahil Lupisayna TV. So Lupisayna TV actually nagganon ta me dayon ang isa nagklase, ang isa tigwalaan ang butasan na to. Dahil ang isa Saan mo isa? ambot isa. Busy. Ang isa busy dito. So murag ayaw gid mo kalimot sa pagkatang sa sunod pang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Wakwak si Ardot. Haba dira! Bugok! Yung tropa ko ngayon ay sawi. Tama mo na siya hanggang gabi. Alak lang aming katabi. Sama mo na to maglasing, eh.